Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Diyaw na mo! Kanida. Salamat! Ganahan kang magpalugar uban ako. Okay na. Bisan loyal ko ni Christine. Pero kung sige ang kugtintan sa lay mabayang niya, lamisab kamay. Lisura balibaran o eh. O nga, dire. Oops! Mo din ginahan mo ha? Ganyan na, sir. Nabuhay isa ko, sir. Taysa, uwet. Tissue, ganahan ka? Mantikaon kayong imong kamot sa crispy pata nga imo na gibit-bit sa pag-ingkit. Oh, sorry. Nawa sa akong lawa na. My apologies. Kanit kay, manarapos ka akong gamot. O inikaw man, magsugod na kita. Kanit, asan imong kwarto? Unsa? Nga naman. Oh, come on. Ano ba na mo ipangutana? Of course. Akong protektahan ang akong dungog. Dili ba himong may lain makakita na to nga mipatol ko sa sama lang nimo. Kausa na lang yun siya. Hiluan ko na yun eh. Sir, murag nasayop ka tingali sa imuhang pagsabot sa akong giingon nimo nga magsalti ta. May lain pa ba ding tuyo ang sama nimong ultimo? Sa sama na kong taas og tinahod sa katilingban. Sakit sa kontil nga mga itumban. Sorry. Wala ko tuyo. Natumban lang nako pagbarug nako. Gikan mong gisabak. Sige na makubuhato na. Nakikita mo ba ang nakikita ko, B1? Oo, B2. Ay, may dautan nga plano yun si Yana kag Christian. Ay, kamantay ka. Mausa na akong pagtuo. Yay ka. Abi na kong kabayot to na ka. Wala dyan ko'y chance inida. Ay, noon saman. Ano naman ka? Mas ganahan ko mag-dual SIM. Ay, politician. Nga naman. Paling-paling. Pero bitaw, dugay na kayo kong ganahan ng Yana. Dugay na kong nabuang ng Yana. Wala ko kitagigay. Higayon ba? Ay, mas ganahan ko di mo atong amang ka. Nga naman. Kasabot na yung ko. Ginamang lagong balik ka O karon, kabantay ka. Alams na ang rason. Alams na. Nga ganahan siya lalaki nga kwartahan? Dawon. Kabantay ka. Day. Magkay! Dugaya sa agay. Sakita mo ng paros mo ka nang. Ay, wala ko tuyo. Niluparang iyas ang kanang sarte niluparong iya. Hindi na ito taparos. Puro ito taparos. Iwat ako. Kuyawa ko na tinog sa sarten. Wabayag yun. Ako pa. O usa pa. Dili ba nga miingon man ko nga manood na lang mo sa inyong masikalawak? Niya pa man lagi mo din hinagpahipi. Namantay. Kita namatay. Namantay. Namantay na. Kay bao lagi ka man na. Kay bao lagi ka. Namantay mi? Namantay sab ka no? Usa? Oy. We. Kaklaro na? Wa lagi ang tawon, oy. Promise? Ha? Promise? Si promise. Oh, promise day. Ay. Murag ka bang murag bikirig kag pinakalit diya sa imong gibarugan. Simbako ka. Mawang gani. Wala ko tuyo ang mabati ta mo ganina. Nagsunod manggod unta ko niya na sa pagdool ninyo dito ganina uban ni Sir Christian. Kay maghatod sab ko ining sapin-sapin. And then? Pero nibalik ko sa king asakong agi kay
Wadi ay nako mabutangig toppings. Alala, ngayon siya ka mag-amang-amang. Anong amang-amang man? Kamsa man na, uy, kanang sapin-sapin, ibutang na sa sartyan. Ay, naaman siya'y dahon. Di ba day mahimo? Ay, mayo mo oranoan. Kung na bang ML ba ML? Ala, di mo to ba? Makapaduda yan. Kay paklaroha ko, duda nga unsa, ha? Isulti na, Mil. Nya? Sige na, isulti aron may bawaan manay. Nya? Nga, unsa? Ah! Ay, ada. Mura ko gidakol, pero wakay ko, ha? Lihay. Hapit ko sa kiti. Ay, mayon. Ay, emong ilag, emong apo sa elepante. Ah, unsa? Asa tong sarten? Aray, ito, pangitaon. Pangita. Nilupad ganihang na igwa kong, sakita, ay, agay. Dapa man, suko man di, ay. Gikuha mo na yung balik. Talong gikuha mong balik. Gibinla lang kaglas nga pakang sa sartin. May gani kay pilit kayong sapin-sapin o wag yun mahugikan sa plato. Magbugo na dyan ko, mabugo ko. Dugay naman. Gipakongan ko. Patas ang laban. O dyan pagkapatas, kay kaduha lima ko ng paknge. Kanya, kausara ka. Oo, din no? Masuko mo di, ay. Ngunto sa mga tanak, masuko siya. Basin nyo niya yun, bisan maugid na atong pagduda. Bot-boot yun siya. Abel, Wala! Ingon ka! Imura, oy! Huwag ko'y labot ka sa bot yung katete! Uy, unsa ba ni? Tilawe. Kanang usa sa ako ang specialty, sir. Sapin-sapin. Sapin-sapin. Oh, Sapin-sapin. sapin-sapin. Sakto ba? O ira sa Pili kay mo. sir, oy. No, Sapin-sapin ingon yun na. ingon mi ana. Basta dato ingon ana. Sultihan talaga. Kanang kung makakita nini sa syudad. Pero dili ko mukaon kay mas ganahan ko kanang mahalon nga dessert. Kanang mahalon ba? Pero kay ni ano mo gini? As I was saying kay ganiya, dili mahimong mag-usik og pagkaon. No? Busa kanon ko ni. Lami, sir. Ako pang giklaro nga lasa. Oy, unsa gud na. Gihamol man na mo, sir. Yeah. Sir? Oh. Sir? Hala, Lula. Misiga ang iyang mata. Sir? Nga no, sir? Bilit ako tutunan ang uban lisod ko tuon. Nalan! Unsa? Yan na tubig dayon pagdali. Okay. Nya ay. Ay! Nga nung gikabiyahan mo na ni mas tubig. Natarantar man ko, Lula. Unsa na, sir? Bugnaw. Bugnaw sa tutunlan ng tubig? Bugnaw kayong tubig nga gisabling niyanan ako. Aw, ha? Dayon na mo, sir. Naprepyuhan ko na ni kaganina sa kong asawa. Malimpyo man yun hinoon. Siya din he kada adlaw. Bisan dili ka pamuhig da din he. Salamat. Kung may kinahanglanon pa mo, sir, ay ing na lang dyan ko, ha? Ano? Wala. Andam na hinoon ang tanan din he, sir. Ay, gipapulihan ko na sa og nipis nga habol ang kama ganin na, sir. Kinaibaw, manggid ko nga basin ka nang bugnaw ang klima din he. Pero, panington manggod moon niya. Noy. Sige na, magabi ka na. Sige, sir. Enjoy lang mo duha, tibog gabi. Awa gyud disturbo ninyo din eh. Masugot ka lang lahi ang ilang pagsabot sa atong panag-uban din hiron ining payag. Ceasefire ta, di ba? Oo, pero... Hindi na maglalis pa, may tungudan na. Pero... Let them think whatever they want.
nga may buhaton ta dinhi samtang kita lang duha? Gusto ka nga na? Oh. We could. Hoy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!